dugaya ba ning akong gipaabot diri nga akong uyab boy. Pero ti mang dugaya ni abot siya asa makaron siya no? Mari ba siya ron? Kasi madugaya ba mari? Oy Miga! Naado ka Miga! Naado si Miga! Oy! Miga! Oy! Miga! Kasi may magipaabot diri. Wala, ako nakita nito nga pogi. Ako nakita nito nga pogi ba na. Grabe mo. Dako ka to siya ulo. Dako Jud. Dako ayo? Hindi ako ba Wala, dako lang mo kano ka tutoy karon ay. Dinamig ka. Oy, tikuan mo. Ako wala mo tutoy. Gamay ko imong tutoy nimo. Wala ka tutoy ba? Gusto naman na oy. Ako kay ako Adyo ko, di ko maibyan og lalaki ani. Ako magsagi atin man. Atin man ako bisaya. Pero man ko. Ayaw day ko. Ay, guwapo gani mo. Guwapo kayo ka. Ay, tigo kayo. Ako din ako. Kayo. Ya, kisa may namo ko di paabot gid. Wala, wala doon do. Kasi ba tuni mo Nakita na ako 500 daw. 500? Oh, nakikwarta diha. Nako kwarta diri. Na, dako gid. Dako. Dako ay. Nakita mo na ko tong ulok ba? Ulo. Dako kayo. Ko lagi. Nay ko kana nay balahibo. Naagamay. Grabe lu. Nya, Bagay na ko kay Wapo kayo, wapo. Dessert tayo, nakashades. Pari si Daniel Padilla. Oh, pero Oh, dami siya. nya sa mo. Ay! Kuan mo sang. Ay na ko siya. Mari sa diri. Dako ulo. Adya. Lami. 500 lagi kay Kami ka kuan ko, maram ko artista ning siya. 500 kay maram ko artista. 500 yung pangayo. 500 daw. Basig gamay po dito ba? Nakita niyo ba? Wala ang makunlubot kay kuan man oh. Ay naigo di gini di ay. Mga naigo gamay ba? Ay, girl mo ang miga oy. Ikaw din miga ba? Ikaw din na po. Ikaw ang tato kay dako kay kagtutoy ba? Ay wa dapat. Ay, ko na yung tutoy baka nang ako mo gini kay ating madyo mayo pa dako bakit. Kami makainan ako kag tutoy kay dako ko kay nang lalaki. Kaunon mugod na nila no. Ako may tutoy oh ganaw tutoy na ko. Saan wa jud Kay gamay ni mong tutoy. Oh, Ay, wala dyan sa mo. Alam mo po ni mong lawas miga. Oy, gamay kay tutoy oh. Siya ta buntis pa ko 3 months. 3 buntis ko migo. 3 Ay, months. nabuga na mong mattress di ay. 3 months man ko buntis. Ay, ayo Saan? asa man ni maari ka siya karon. Ha? Maari. Wali siya siya karon. dito nagulat sa lubi kay niingon man siya sa kuha nga. 500 lagi. Magulat sa lubi. Oh, 500. Kita yung mga dito. Oh, duha ta ka buok lagi kay. Ingon siya nga 500. Tama niya. Isa kalit ang favorite isa kaliba. Oh, ingon siya nga dako daw. Ako sa iya daw. Oh, dako. Mga doon na tara. At talong ba? Ay, daw target. Sige. 500 nakit kwarta diya. Ako kwarta diri. Oy, Asa man? Ay, kwarta. No, kwarta diri. Wala na biya ni makuan ni kanang mga Dako ang kakagwan. Sige na, talikod, good. Talikod. Ay, lapian ni mo bilubot. Ay, oh. Alamin niyo kay kamay. Ato ta dito. Pero ay kuan ba? Ato ka tuong. Hey! Hi. Hey! Ay, nakuy ka rin. Ikaw, ha? Kapan, sumbag man ko ni ganina kay pag-pista ko siya, tanaw mo, nakisa man ako. Ano ikwisan man nimo na siya nga? Uyab dahil mo. Oh, ayaw na bilis. Abi mo ko na ko. Good cake. Mura mo siya ko ko Martin. Hala, oy, gapo din yan, no? Gwapo na. Hey! Ano ka ayaw mo? Ay, bunisig ba? Dili, manggod kay kuan, manggod. Di man nabastos. Oy, nya. Uyab Lakaw ko ron. Uyab man yun. Ay, dili man. Di siya pagbili mi uyap. Kabalo ka. Kami na lang. Ayaw gunitin lagi. Bawal. Kami na lang. Uy, lain na po. Katong ingon ako sa mga di ay. Masa may ingon mo, di ba yung pag 500? 500 yung pangayo di. Ay, 1.5. 1.5? 1 sige gunitin. 5. Wala ko'y kwarta. Sa ako, kwarta. Ano kwarta diri? Ay, wala man dahil may kwarta di ay, mulak Ano lang kwarta diri? 1.5. Oh, nya kami na lang. Sayang kaya kung pagkawapo sa inyo ha, Ayaw pa yung 500. ana. Ay pa yung ana. Hey! Ikaw rin sulo-sulo. Ay, ani na lang. Ako'y bayad. 1.5.
1.5 yung pangayo. 1.5. Taduha. Sayang ako pagkagwapo 500 ra. Dili ay unit ba? Ako mo gani wala may gunit-gunit. Bayaran man ako. Ako ibabayad gani no. Di ko gusto ana. Dili ko. Nya unsa mga tubuhaton ni? Ako ana ning mismo. Ay lagi. Di ko gusto ana nga imong kuan na. Ay pa ana. Friend, Ayaw pag inana. Ayaw ko. Okay raman na siya. Good ba kay lipstick raman na oh. ayaw lagi pag ana kay. Ako may magbayad Ayaw no. magbayad. Ako magbayad nga. Siyempre ako una. Hey! Ay dili Iyo, si una-una unsa man ang gisabutan ra. Makayo. Ay lagi gunit. Ay to. Jod. Sayang Ayaw pagkagwapo. guniti. Oh, ya. Kuko sa bangsin. Kamera ko. Ayaw. Ang sabot ni Biata. Unsa man na imong gusto di ay. Inaingon ko sa imo nga 500. At naingon ko sa imo dito nga. Dai, bayar na ko 500 kay naato nakita na ko dito nga si Coco Martin ba. Okay magayo mo dakko jud kaayo siya. Ay, sumunday gwapo ko. Ano ko kagwapo. Nya pagauman kay gidala na ko siya. Unya karon kay ganahan mo jud ko siya ba oh. Pero Ayo pa yung anak, dai kay ako, padakan ako. Imo man usbon ninuon ang atong pagka friend. Sige lang good. Ako ra gud ni siya. Kay wa ko talaga laki ba wa. Ayo lagi. Ano biya ko sa imo nga Aba kaya na lang nato siya. pagpilion. Daw, pa ikapan daw kasi yung mga buktoy daw. Sige daw. Mapakita na lang nato gasa siya oh. Ayaw lo. Ay, kagahi po na ani. Uy, Dako man kagtutoy. daw, dako ako na ani. Uy, Ayaw. Ayaw. dako Hey! ayun na. Oh. Nag-inigat naman yung duha dira. Dahil mo daw. Nag-inigat. Ayaw nagungunitin na kan Daw. ba. Wala man na sa tutoy no. Daw. Ayaw lagi. Pika pa ko. Mara lagi ni kalunggo nga nagpilit. Wala man na sa tutoy good ba. Gani no, mura kalunggo nga nagpilit. Oh. Hey! Ayaw. Pero mas bet na ko siya. Kay pangit ikagnaw, mura kagkuhan. Di na ano is kita no. Uy. Bagay mo sa imuha kay kuan ba? Bagay sa Ayaw pa imuha. yung anak kanina. Bukan ka sa lubi kay Ayaw, mura ayaw, imuha. kanina. Sir. Yung gagalina nga ito magbayad. Ati mong kwarta. Ati mong kwarta. Ako may Ayaw, bawal man ang kamuduha kay mo. Ikaw na lagi magbayad. Ayaw Ayaw siya. Tupay. Huwag ka mo ayaw ng duha kay Nortan ko kusugana. Dami ba di ay uy unsa man ang dami ala. Hey! Basta ko balay kag matutog sa kuha. Nabuang naman ka. Ingnan mo sa kong lolo nga. Kuan ba? Ako nag-ikap-ikap ba? Idaw. May gamay may Hey! Pwede na to karbono na. Pa-carbon daw lodi. Lodi pa-carbon. Ayaw lagi. Kaya wala na ko naipitan sa kong lubot. Ipitan. Hey! Ay sig panggunit Wala ko uy na kay pangit ipitan ba? kagnaw. Ako man good. Ikaw ako na good day god. Wala lagi na ko So, gusto mo makita sa naong sa Coco Martin? Ha? Ayaw ha. Asa daw ako. Ayaw sa paging anak. Usa man usa man. Ato man tanaw na. Ako ayo di ba. Hoy, bastos man ka. Bawal man. Tanawar ako siya. Tanawar siya. Tanawar siya. Ay, sorry. Gusto mo makita sa naong sa Coco Martin? Oh, tanawa ang naon ni Coco Martin. Tanawa ang naon ni Coco Martin. Pangita no. I believe I can fly. I believe. No. Hey! Kapangit pala din ni. Imo ni kita nga gwapo dai. Kapangit no. Kasi pangit to, ikamura ko Coco Martin. Oh, kapangit siya. Oh, kana mo yung namo. Pasagpaan. Imo na lang na oy. Imo Wala na mo lang ko nagdahong. Imo na lang ako ano oy. Uli siya. Tanawa mainit. Di na ko ano oy. Libat man din na. Sili ba? Naghihinungdan dahil Hindi yung na ko- dako kayo na mo. Sige, Di man, dili man mo na ako makaya, kay upat man mo kabuok. Imo na Dili lang na mauna. Ikaw na siya, ikaw magbayad. Imo na oh, ako ikaw na magbayad. Imo na lang na oy. Sige na, tanong mo ba kanong Ayaw, kay wala ko kwarta. Ang ako ang kuprasan dito. Ako wala gihalin. wala na halay naman ko pras. Pero okay ra man good ba kay Ibaligya sa to sa Davao de Oro. Ayos si kuan. Ay, kay Ayaw, mura si sa- panilap yung ka kay Dili. Ganahan ako lami na kayo kung marang nagbasa-basa na ba oh. Ayaw, wala dili ka na. Basa-basa na. Hey! Di ko mo patulog murag naw tarsir. Ay, pangitag na ni mo ay. Oh. Ito, Oh, napay, unsa man na, unsa man Ingani na, na lang. unsa man Ingani na. na lang. Unsa man na, mo tingog lagi na. Gusto mo ka no? Kana siya. 500. Ay, nakoy sabot sa inyong duha. Nakoy sabot sa inyong duha. Gusto mo? Gusto ka? Ay gusto na ko na. Ikaw gusto ka? Hey! Ayos sa kay mangutan ako, gusto ka?
ikaw gusto ka. Ala, pag unay mong duha. Ato, siguro nga, gwapo siya, no? Magpupukot miniyo. Ay, shit. Ayun mga ka-idol, ayun mga ka-idol, salamat. Hanggang dito yung video natin mga ka-idol. Maraming salamat sa nanood nito. Ayan, ito lang mga kasama ko mga ka-idol. Ayan, Sig. Yan. Tatski. Kuya X. Ayan mga ka-idol, isang mabilisang shoutout pala, shoutout. Ayan, nasa listahan ng mga ka-idol. Shoutout kang Sifra Peralta, kang Alaysa Solomon. Ayan. Tatski. Shoutout ko sa Isla San Juan. Maraming salamat po dahil napasok po kami dito. Yes. Yun lang po. Kung gusto po kayo maligo, dito lang po. Isla San Juan. Isla San Juan. Salamat po. Merry Christmas. I love you. Ayan. Una sa lahat, shoutout pala ako sa mga pinakamahal kong jowa dyan na pinakamahal na supporters namin sa YouTube channel din. At saka shoutout po sa lahat ng mga taong nandito sa nagpapa-shoutout mga tol. Alam mo kung bakit? Shoutout pala kay Boy Farmer Official Vlogs, mga Lodi, shoutout. Motor Vlog, shoutout kay Motor Vlog mga tol. Kay Lito Morris Couples Vlog, shoutout din nyo. At saka subscribe din kayo sa mga YouTube channel nila mga idol. Tsaka kay Clandy Shea, shoutout kay Clandy Shea na sa inyo. Sana maging masaya ka lagi sa araw-araw ng mga pagbukas ng win. O, saka sa kay Barangay Moto TV, shoutout nyo din yan mga tol. Brian. Saka kay Brian Moto TV, shoutout sa inyo lahat yan mga tol. And then kay Grace Mike Diggs, shoutout sa kanya. And then kay Mr. Pacboy TV, shoutout sa inyo lahat yan. Suportahan nyo sila at huwag kayong magsawang magsuporta mga tol. Kasi tayong lahat dito is nagpapakasubaybay tayo sa mundo na walang hanggan. Ayan. Tsaka kay last natin si shoutout men at napakalakas na tao sa mundo na pinaka-supporters namin, si Kirk Miranda. Ayan. Yan po yung pinaka-supporters namin. And then shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat sa pagsubaybay sa aming YouTube channel mga tol. Salamat sa pagsuporta, Maraming guys. salamat. Supportado kayo lahat. Ayan. Thank you so much. Ayan mga idol, gusto ko lang magpasalamat sa nagpapasok sa amin dito, Isla Miranda. Sa San Juan. San Juan, Isla San Juan. Ayan, maraming salamat. Ayan mga idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para laging update sa walang kwentang video natin. Bye-bye! Bye-bye!